So, magandang gabi mga ka-Swertres, no? Again, welcome sa ato channel, Swertres Cebu TV. Okay? So, mga ka-Swertres, ato sa i-congrats sa ato ang pamintain, no? Mga ka-Swertres, nag 2 hits sa STL, mga ka-Swertres, no? Sa Visayas, okay? So, ang ato ang 517 mga ka-Swertres, no? So, congrats din sa nakuha and sa nakataya sa tuwang gihatag na pa-maintain. And also ato san i-congrats no, ato san i-late congrats no nga ato ang tawag nini nakadaog sa ato ang ato ang 256 at saka 809 na target mga ka-Swertres. Okay. So katong pag last mga ka-Swertres, mo na siya. Okay. So muna ato ang gihatag na pa-maintain pag last mga ka-Swertres 256, and then ang ato ang hearing mga ka-Swertres is with slide mo ni siya ang ato ang 809 mga ka-Swertres, no. So congrats again ka-Swertres, no. And ganina no muna siya mga ka-Swertres, no, nag 2 hits. Okay. So sa Mindanao ata nag-start sa niyang atong 2117. So muna siya, click ato ang more. So ayan, 517 nag 2 hits ni siya mga ka-Swertres. September 22 nagundas September 21 nagundas spot siya, no, 571. And then ganina mga ka-Swertres is 7, 1 and 5. Okay. So congrats sa mga ka-Swertres. And then ang atuang eskalera ganina mga ka-Swertres, no. Excuse me. Ang atuang eskalera ganina na tawag nini 876, no. Nakuha siya sa STL Visayas 768 mo niya resulta mga ka-Swertres September 22. So atong combinations mga ka-Swertres is ugma last mga ka-Swertres. Okay. So maghatag na po ta og bag-o na hearing. I think mga ka-Swertres na tay tulo or upat, no, na hearing combinations by next update na to mga ka-Swertres. Okay. So sa mga baguhay lang mga ka-Swertres, no, sa nakalantaw sa tong channel and sa tong FB page, no, mo ni siya mga ka-Swertres, no. Please follow and like mga ka-Swertres, no, para naman ma-update ka sa itong mga bago na hearing mga ka-Swertres. Okay. So sa atong channel sad mga ka-Swertres, no, pa-subscribe na din ng atong channel. Same ra gihapon ang atong YouTube channel ha, Swertres Cebu TV. Okay. Ato sa dito maghatag og mga hearing, no. Ato sa dito mag-update mga ka-Swertres, no. So muna siya mga ka-Swertres. Okay. Sa mga nangutana mga ka-Swertres usahan pagbuhat ng ato angle guide, no. Ako lang gusto iklaro na unsa man siya na angle guide, all draw angle guide ba o every draw angle guide or kato ato ang no expiration na angle guide mga ka-Swertres. Okay. So namon ko tay every draw na angle guide, no. Every draw kung ganahan ka mahibawan unsay possible combinations sa anang orasa anang drawha, no. So mogamit ka og every draw angle guide kana nasa tutorial imo nang gamiton, no. So muna siya mga ka-Swertres para mahibawan nimo unsay possible combinations sa next draw using sa tuang mga syndicate, no, sa pagkuha na sa imong combinations. Ug sa all draw sad same lang gyapon mga ka-Swertres. Kung ganahan mo og dikit angle guide mga ka-Swertres, dikit angle guide mga ka-Swertres, nagyapon ta mo to siya katong wala expiration mga ka-Swertres. Okay. So try lang natin ato ta sa tuang channel mga ka-Swertres, no. May nagdili kay loading mga ka-Swertres para diretso ta. So ato ta sa tong channel. So mo ni ato ang channel mga ka-Swertres ha. So mo ni siya mga ka-Swertres, no.
kini siya mga ka-short rest, kini na angle guide. Mo na siya katong no expiration mga ka-short rest. Okay? So atong i-open saglit lang ha, medyo loading tada. Loading na medyo blurry. Ang kini siya mga ka-short rest na angle guide mo siya katong no expiration. So dikit ni siya mga ka-short rest sa angle guide, no? O unsay resulta ani mga ka-short rest adto ra mo makuha og combinations ani mga ka-short rest no sa duol sa resulta. Pero pag double gani ang resulta mga ka-short rest no, ay kalibog na makuha adto lagi mo ka makuha og combinations no sa dili double atong last na draw. For example, pareha karong adlaw is 997 nagdouble ta, di ba? Ang last niya is 639 ba to ang combination or 369, and then nagdouble kaduha. Inig-sud nimo diri sa angle guide, balik ka sa dili double na combinations, no? So katong sa 639. Kung nakita mo mga ka-short rest, ito pala kon. Kung nakita mo mga ka-short rest, no, kini siya no, kini siya nga part kana na dihang 639 no mga ka-short rest. Nagdouble kaduha mga ka-short rest no katong 977 tapos katong usa 009 no. So mura gyapon ni siya. 963 ang nigawas ganina is alas 5 is 236 I mean 263 ata mga ka-short rest mo ni siya. Okay? Mo ni sa mga ka-short rest. And before sa na mga ka-short rest, mo lagi po niya ang resulta niya mga ka-short rest no. Kini siya mga ka-short rest no. So please lang kog lantaw mga ka-short rest. Remember ha na ang angle guide kung musulod mo mga ka-short very tricky siya mga ka-short rest. Gamayng sipyat ninyo mga ka-short rest no. Kuan gid na siya mga ka-short rest kanang tawag ini. Hindi na siya makuha mga ka-short rest no. Labi na ano mo mga ka-short rest nang di ba kay mo sanay mga ka-short rest, and basta ko lang kasulti ninyo very tricky ang angle guide mga ka-short rest no kung with applying sa tuang guides. Okay? So mo sa niya ang hinungdan mga ka-short rest na palantawon ta mo sa video no unsaon pagkuha para mugamay ang combinations para less gastos mo mga ka-short rest. Natay pattern diha unsaon pagkuha unsa timailhan mga ka-short rest. Okay? So pakilantaw lang ako sa description katong mga pangutana sa ato ang every draw angle guide, sa ato ang proper usage sa syndicate and mirror number. Punta mo sa description sa ato ang video no. Di lang ko nito sa tagsaw na kay murag daghan gid mga ka-short rest. Okay? So na may pangutana sa pagbuhat sa pairing guide mga ka-short rest, every draw ha. Pwede sa siya gamiton sa last 2. So nadri mga ka-short rest. Okay? Nasa tayo diri na examples no. Examples saon pagbuhat mga ka-short rest. I-click lang ninyo no. Still Visayas and Mindanao na agi hapon. Okay? So daghan ni siya mga ka-short rest no. Labi na katong saon kanus ka pwede mo tayaw og eskalera. So lantaw na lang ako mga ka-short rest sa ganahan lang nga ka-short rest na makatun kung saan pagkuha sa mga possible combinations no. Basta wala lang gyud tay gitawag na bidding mga ka-short rest ha. Kaya ato ang kompetensya diri is ang bidding mga ka-short rest. Okay? So muna usay makaingon mo nga bati karon ang resulta mo usay ni balik na pud ang combinations no. So usay makaingon mo nga layo ig lagpot, di ba? Sa natay man makaingon ta mga ka-short rest tungod kay naatay bidding. Okay? Muna bitaw natay usay hearing mga ka-short rest.
kamo, di ba, namasad mo, labi na sa yung tagahatag sa inyo, naasad, no? Na sila. Okay? So, indot kinatay guide ha mga ka-swartres. Okay? So, ayun, no? Ubay ni mga ka-short. Tanang pangutanan niyo mga ka-swartres about sa 3D and STL, no? And for the Lotto, pwedeng to bagon rin to mga tutorial mga ka-swartres. Okay? So, TBT guide na lagi hapon tayo mga ka-swartres. Okay? Proper use sa syndicate and mirror number, unsang orasa, unsang aturo kanon sa pwede gamiton na agi hapon ta. Okay? So, pakilantaw lang ako mga ka-swartres, no? Iabot niyo sa description. For example, click na to ang more, and then, okay, and then, click lang taog, usa ni mga ka-swartres, depende niyo. For example, akong pilion kay number 3, examples of every draw angle guide para manalo sa 3D. So, i-click din ako, diretso na ta sa mismong video. Okay? So, muna na siya mga ka-swartres, no? Examples, no? Para sa nakay mga pangutana sa every draw. O, ayan mga ka-swartres na tayo example. Okay? So, kung na lang mga ka-swartres, and again ha, congrats sa nag-comment, no? Congrats sa nakakuha sa tong combinations, and also sa tong followers mga ka-swartres. Okay? So, stay lang mo din na mga ka-swartres, no? By next update nato natay bago na po na hearing mga ka-swartres. Ha? So, ang atong pa-maintain, continue rato gyapon ha. Kay pasok pa gyapon siya sa ato ang guide mga ka-swartres. Okay? So, ano lang sa ta mga ka-swartres, and congrats, no? Advance and sa ato ang combinations, no? Mga ka-swartres, no? So, kanang may pangutana, please comment down below na lang para atong matubag mga ka-swartres. Okay? So, ano lang ta mga ka-swartres, and keep safe kayo always mga ka-swartres.